Anyang laki din! Anyang laki din! Nay, nakapulis ka man, ay. Apay, sa di naman ang tipapanak. Ijay lat na pagturungan ti saka ka, sa dino pa'y kumangay. Mapang ka man makitong itin ayan, da pilingan niya. Wun lakay, mapanak at talaga, bareng man mga baka. Ay, unay na yan, supay. Pangasim mamutay, sardeng munday tangaw galing. Jak tupay agsugal ng asawan. Si kantulaki din. Sana bali tadyak mo't dinawat kun ka ti pagsugal ko, lakay. Bukod kumot akwarta, saan aya? Win ang, jak amukin ka. Malain na kon, taamangan numaladawa. Ay, narabyan ka ba na naragapo, sugalan, si kasupay. Tat, anya ko mano narabyanak anaggapo ijay sugalan, wala kang take. Anya, Di kalatamag na numasabat nak. Nagadupay laang nga ibagbagam alaklakayan, salbag ka. anya. Siguro, nahabak ka ititong ita niya. Kahit anya ko mati bibiyang mo no bilang laang. Apay, kwartam tin sugal ko, kwartam. Apay, nagungit ka butay. Naabak lang aruden da tao. Sa ita, si kapay laang alaklakayan alaan ti masabat ko. Ay, salbag at talaga. Aw, anya, nahabak ka? Sumardeng ka man si Kaberto. Amangan no si kati pagpapasak iti pungtot ko. Nagpadaan nyo lakin nila kay Irning. Tilay bagbagayaw. Aday tang, napudo man ang ulam. Naputa naabak ka. Mala, uray naabak ka. Ingkalat tamangan na di kusina. Imbatyan da kay ti kanaw. Nang kami ni anak tang. Anya tilinutom asidaan. Nya pa'y kumangit naman. Tuyo Hay awanin at talaga ti no. Agsapa aldaw rabii. Tuyo! Anya lakit din ti kastoy abiyag. Di ka man nagsawi ti kasta. At akwartan bitay. Ngamnapan mula insugal. Anya nga ita. Isong ano usam at ituyo asiday. Bigbigat pa lang sinay ka sinay bakay. Dinakman sa ludsudan, no apay ngagsensen na ayak taawan mo't laang maitulong mo no bilang laang mawatam. Anya, Marurudak laang kan ka. ibaga mga may, tapnam mo. Di mo amo aya Huwebes inton bigat. Panagbabayad manen iti asa. Awan pagbayad ko. Ay, day tagahan ti pampanunutan, sabay. Kanya pala tararamidam nga. Ingkag diskitarin ay jay sukalan, oh. Anya? At ang aming kwarta medical man, ngamnapan ka pala ang nakitong, anya nga ita. Agparikot ka lang araw dito pagbayam mo. Naawan maitulong mo. Mabarin ka di nga aguli magkalatan, ha? Supay. Ang mga numarangrang tirapayag ko, kat basi-basan ka ditan. Anya, awan pagbayad mo yung tundigat, mare. Awan nga rod, kumare. Iso nga imaya, taumutang ako may tikwartam. Di ka madanagan, bayadak matlaang adagos. Pautangan ka Ngam pangaasim ta bayada madagos na dakwartam. Ngamin, igatang ko kumaday ito itigamit ko iti salon. Wen, di ka ka di madanagan. Manoy tayo ito tutanga? Uray 2,000 laang, mare. Anay. Awan ngamin at talaga ti pagbayad ko intun bigat. Kat amumit kandag iti kolektor iti asa. Istrikto da no may papan iti payments. Malala, awan bibiyang ko iti utang mo. Ti kanyak lang, bayadam adagos ti kwarta, ngay pautang ko ken ka. Understood, mare? Anya? Ay, biag aya. Nay, apayang. Isla ka na yung kamutin na kasta. Madlaw ko ka manulangal daw saan ka makatungik ka kasta kamutan. Ha? Apay, awanin na talaga ti pagsugal mo. Isa ang kasta mo na binikat. Kaslan na asak apagay day tarupan ba kay? Di nakman kasarsarita si Kaberto. Kaya't mun sakit di ti makakita iti ista.
Ammom lang arudan anapudot ti ulok no kastoy nga awan ko kwarta. Wala kami pagsugal mo kahit iso kasta ka. Yung ka makisik ka, tapnod na pagsugal mo ba kahit. Ganyan tapnod damot ng pagbayad mo iti kwartang inutang mo kani bakla. Dinak man diktaran itinaskan nga aramida. Inton kon si kalaki nga ti sugal ko. Anya? Tauray ipadawat kan kadagiti agtutong et ijay baba. Salbag ka! Anya? Umutang ka iti kwarta kanyak, mare? Wen kumanay. Pautangan ka Ngampa nga asim. Ta saan kumamot mabulanan? Wen mare, promise. Bayadak matlaang kalpasan ti makalawas. Mark your words, mare. Urayot day ta makalawas nga inbagam, ha? Wen mare, di ka madanagan. Bayadak matlaang. O sige, bayadan, ha? Taigatang ko dayto iti feeds nga ipakan ko iti manok. Wen mare, katagyaman ako unay. Ay, itay pay, aday ta silpon mo tikit kita, manakaw. Uwan nanang. Awawaga nga ron ni Suping. Ngam di namit sungbatan ti awag ko. Ha? Talo alawas hindi napalapas, manipod maimutang kanya. Ngam maging gaita, di mo tinumay agbayad. Anya? Nagadon at chat ko iti messenger, ngam di namit ising. Ti awanan baing. Sapay ka na yun mo, naka-online. Tamangan mo, no one pa'y kwarta na pagbayad na. Ay, sana mabalin nanang. Inkarina, sana mabayag, kit agbayad. Ha? Pagsasawa man langan, tapno mapabot ngan kit umay agbayad. Marurutak man nanang. Oray may sa tawag, text, kunchat ko, di na paganano. Kunaklakit din, no syakla ang tinakautangan na dayjay asuping. At damat lagayam utang na kan ka? Katwan, 2,000 di inutang na kanyak. Agmay sa bulanan. Di mo't lang may agbayad na di asuping. Uray siyak nga ron. Inkarina, asaan mabayag? Ngam ni, talo alawasan. Maasarak man, tadi na pa'y sungbatan ti awag ko iti messenger. Ay, wun nga rod. Makapaasara talaga. Pagsasawa man, bareng agbutang, kat umay agbayadan. Uwan nga agpaysoan niya. Aguray ka, taichat ko man. Imbagak kan kwa na paggatang ko iti feeds dayjay. Wan awan. Sa ita, kasla asok ang nagpukaw. Ala, i-chat mo. Ipagamkin ko na ano saan nga umay agbayad. Ipusta ti rupa na iti Facebook. Nay, apasan ka mo na rumrumor ito balay. Supay. Ha? Mas daaw ka no apay asaanak arumrumwar? No rumwarak amapan makisugal, aday bagbagam. No addaak dito'y balay, addalat tamay bagam. Anya? No di mo kayat amakikita nak dito'y balay, sikati pumanaw, maawatam. Anya laki din na yan. Di na magkulaan no apasan ka rumrumwar. Nga madumot din na ibagam. Ay masuruna nga main. Ha? No ammom nga awan kwarta, di nakasarsarita. Ammom lang arudan anaputot ti ulo. Gapulaang ta pinagsasawak ni Suping? Kitaam man tinamayan na iti profile picture na? Ha? Sinukatan na matan iti kandila? Adda nga ta minatay da? Ay, patsyem da ita. Sinukatan na laang tapno maliklikan na, dagiti agsinger king kwa na iti utang na. Anya nga ta? Numapantay di balay da inton bigat. Ha? Ay, kituon na mapanta. Kigtutan taman te, awanan bain. Na imbag kumaano makisarita iti nasaya at nung kasi nga awan pagbayad na. Sa nakasta pasukat-sukat iti profile na iti kandila. Tagayam?
Awan, matiminatay da? Awan nga rod babain na. Iso nga ramidin na amin na pamuspusan. Tapno saan nasingirin dagiti nakautangan na. Ay, mapan kami nanang. Kadwak ni Dona. Masapa kami. Tapno madanon mi iya balayda. Amangan ngamin no pumano manen. Ay, kat mapan kayo Kasari tayo iti nasaya at tanakababain mo't iti asawa na. Ay, diyak laki di matapalan ti bagik nanang. Amuyo mo tinti ugalik. Utang is utang no siyak. Ay, diyak kaya tikas di nga ugali na. Iso anong matungpak day jay. Pasinsyalatan kanila kay na, nanang. Anya. Nay, da kayo magayam kukumaray. Nakapasyar kayaw. Ay umunag kayo Agyaman ang unay, pare. Kung naklakit din no dami na tayo. Minatay. Uwan tanakitak ngamin in-update ni bakit mo profile na iti Facebook. Ha? Sino ti? Ha? Oh, apay akas la nakakita ka. Iti alalya, di nakita da kami. Ha? Supeng? Da kayo matgayam ko kumare. Ay na, nabiyag ka pa'y maggayam. Kung naklaki din nung natay kan, gaputa kandila mo ten, di profile mo. Idagsing-singir kami iti utang mo. Agbayad ka, wano? Di ka lagbay nga dapat nag-comment iti profile mo, condolence. Agyaman ka, tadyak imbaga condolence iti utang mo. Anya. Ala, agbayad kan. No di mo kayat nga i-post ko iti Facebook. Sa kargaan iti caption na condolence. Don't me, ha? Don't me. Kunak tumad, supeng. Anya. Nagsingpad ka, di may kaimutang kanyak. Nga mitatasingirin ka. Daki din ti kandila, mapan mo ipopos, salbag ka. At naitang, no amom ngaming nga dautang mau, ababayadan. Ingkagsapol iti panggedam, tanong mabayadam. Ha? Adda ka mo ilatan dito'y balay, nagmeti ulda kan. Mabalin ayamot ti kastao. Awanan kay tibain. Nagpadaan nyo launay iti panunot kada dona kan bakla. Anya? Anya nga rin ti maramida, kat awan mo't mga yab kanyak apakitang dana. Anya? Apay, uraya maji trabaho ti mang sapol king kapakay. Sika ti mapan nagsapol, Anya laki din na yan. Agulimak ka. Tanga mga numapling man ng tilapayag ko. Kat anya pa'y ti maipakul ko kan ka. Anya? Kal, kumusta anak ka? Ada ka din ni supeng abayad na iti inutang na kadakayaw. Ay, masarang nga ron nanang. Awan mat. Awan kano kwartana. Anya. Ay, talaga asyak ti pagpungpungtutin na daya ang babae. Inton kwan, nipos ko lang nga ruden. Ha? Makapasar nanang. Iso lang nga ruden tin nakaotang. Kasla isopay tinatangsit. Paimantay kakman iti pagnakman na. Ala, bayamon anak ka. Urayom latan nga iso ti umay agbayan. Ay, saan nanang? Sana mabalinti kasi nga aramidin na. Marwam, ipos ko na talaga. Ubayak man berkaw. Ay umay kayo lata. Ata. Nay, apay day tasabong nga imot yaw. Ha? Kwa. Nakita nga mintipos ni baka mo iti Facebook. Kunak ano po now? Ha? Nakita nga mintimpos da condolence supeng kunada. Anya? Kunak laki din no po now. Nangalakpay mo iti sabong o may kukumaitid ka na kayaw. Ay, salbag. Kung nakitak pa'y nga minakandila ti profile ni supeng. Iso ako nak ano po now? Saan tatang? Gapulaan day jay iti utang na. Ina, pangasim man supeng.
Inkabayadan na nagiti kwarta nga inuutang mo kundi baklang. Uray pa unaam no isaw. Wan nga rod lang ay. Mababain akong gapo iti impos na. Ingkan, itamoy laing. Ang mga no adunto pa iti umay at tao dito yung balay. Tamo lang aming kinatay kang. Kundi profile kan to mga minti kandila oh. Anya nga ita, ipagarup ti tao na natay kan. Ngam gapulaang magagamit iti utang mau. Salbag mo dato nga. Sorry lang kay. Sorry nga. Sige. Kinan ako. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Anya matanti kastaw. Apay nana. Kaslad na nalipatan nyo Nalipatak nga raw ti ginatang ko nga itlog. Ijitirsina ni Bakat Inga. Ay, anya matanti kastoy aya. Kinakabaw yung iso akasta. Mas daaw kayo pa'y laang mataya nana. Ha? Una na. Kinakabaw yu dayta, iso atila maliplipatan yung. Aniya? Naimbaglakit din ata di yung malipatan ti umangas. Ayawanan Aniya? Kun kunaklaan nana. Sige inkayon. Sublyan nyo, di nalipatan yung itlog. Ang mga nuintarayin di tumboy ng awan itlog na. Aniya? Apay mo, takinatawaan ni Bakat Silang. Gapulaang iti pan nakalipat na iti itlog a ginatang na. Kinatawa si daan na lang arudan malipatan na pa. Anya? Una yan na kinakabaw. Iso na ibagakin ko na, imbag-lakit din, tadi na malipatan ti umangas. Tano ultimo panagangas na, kat makabawan na, ay sos, jaklamon. Anya? Awanan no malipatan na pa iti umangas. Awan ton ti asawa nila kain na. Ay unay kan? Oh, pudno matibagbagak kumare. Mabalo nila kain na di na oras no kasta. Nagalasad talaga ti ugali da di apurita. Uyawin na amin na makita na. Ha? Apay anak ko ng dayta. Kitwin amom ka di. Kasta una iti panangkat katawan na kanila kay Pidreng. Gapo kano taagkabaw. Anya? Win mare. Iso tinaibaga ni Mari Lucia kanya. Kadi na minsan na nagsabat kami. Nakauy-uyaw mo tanday jay ako marita. Kat no oray ni Bakat Silang. Uy-uyawan na matlaang. Gapo iti kinakabaw na. Anya? Agasam, imbaga na pa'y kanaw. Nga mga numalipatan pa'y ni Bakat Silang ti umangas. Nagalas at talaga ti ugali na. Kasta? Ayaw na yan. Paiman tamaranak la daya apurita at tibabag ti awanan bain. Sana nasayada dya nga aramidin na. Hoy, si Kabuyong, nga asawa ni Purita. Nasayata na sabat ka. Ha? Numabalin, bagbagaman mo ni Purita nga asawam. Ibaga, masaan nga umanoyaw. Anya? Apay, saan mo ka di nga amo ngayon uyawin na dala kay Pidring kan bakit silang? Gapo iti kinakabaw da? Ha? Ay, di ka man ha. Kasla saan ka mamati, di bagbaga ka. Inton kwan, tinumpa ka lang arod, ha? Ha, salbag ka. Pasensya kan. Ay, basta. Ang sabi ko, sabihan mo ang asawa mo. Pag ako nagalit, ibabaon kong buhay. Understand? Anya?
ti imbaga ni baklakan ka. Ha? Kunamit lano. Apay ngamin ang masapol pa lang agwayaw kaya. Apay uuyawin ayat agkabaw. Katuan mat. Bakit kanlakay da ngaminan? Isong agkabaw dan. Uray si daan da, malipatan da. Ay, naimbaglaan. Tadi da malipatan da giti asawa da. Anya? Ay, makapailak ka talaga. Oy, Corita, di ka man naguyo-uya wakas na. Apay, anya ti panag ko nam, saan ka abo makita ya? Saan mo ang mapadasan ti kasjay? Ay, pulos, duro. Jak to pulos mapadasan ti ang kabaw niya. Ubingak pay, ken amok akas to'y latan ti panunot ko, nga uray bumaketak to, boyong. Anya? Apay, amom nga raw, ti masakbayam. Amok ta sa anak nga rod nga agkabaw akas kadakwada. Pumanaw ka man dito. Awan pa'y serbi makasarsarita. Pumanaw ka. Ang mga nusyak ti makalipat nga asawa ka. Kita niya pa ti maramid kuking ka. Anya? Pumanaw ka, no di mo ka ti makaraman. Pangasay. Ay, abot na ti kastaw. Apay, ay, jabot sa baberukan sa tukosaw. Ay, salbag kinay. Nay, apa yung tata? Inay kayo pa'y apalpaliiwan. Kas kailat turumpo atayak. Ha? Anya ayat isapsapulin niyo. Ay, tayo man salbagan tukosaw. Ah, Una yun akinakabaw day tata sursurando. Ay, una yan. Day taman ang tsukos dita ulo yaw. Hay! ah, ay, huwag ang masaw. Ay, bero ka kaberaw. At damo na kaya mo sa ulaw. Ay, salbag. Ayawan mo si kaalakay. Mapan at talagang ti kinakabaw mo. Ay, ya. Makapaulik kayo mo. Talaga asaanin ang malapdan ti panagkabaw yaw tata. Ah, Hay, awan mon alakay. Agkabaw kan at talaga. Ang mga no ultimo nagan mo, nalipata mo, gapo iti kinakabaw mo. ay, nagalasa talaga ti ugali. Idaya purita. Nakauyuyaw. Ikawan, oray siyak. Inuyaw na nga agkabawak ka now. Kasta ka day. Wan, nagmayat nga raw, di pa nagkatawa na manguyaw kanyak. Ay, yan. Kung naglaki dito sa klang, sinuyuyaw na niya babae. Oray si kagayam. Ay, saan lang adatati inuyaw na? Ado tayaw. Ah, Amom ka day, nga oray nila kay Pidreng, inuyaw na mutlaan. Oray ni Bakit Supeng, inuyaw na mutlaan. siyawanan ba na babae? Tawanan ba ina talaga Kunam lano agnanayon akasjay titawon na. Iso pa ya? Ay, sapay la kuma, tainton bumakat. Di na mapadasan, tikas iti mapadpadasan tayo ita. Itikas jay akina uyaw na. Di mo amua talaga ti agbainan niya si Kapurita. Ne, apay akas tamad tan ti tabas ti dilam si kabakla. Wina, kaputaday talaki na alas ti ugalin ti madamdama kita dito'y barangay tayo. Kinsan lang nga dito'y ayan tayo. 5 bus pa yan, naging kay Jay Ili. Anya? Hoy, sika ha, kisayan man day ta ugali makinamanuguyaw mo. Ultimo babakit kin lalaking agkabo, katkatawaam kiddi. Nita, Day tamad lagayam ti bagam. Anya ayat ti parikot mo, no at katawaak ita, Kat saan mat asika? Manakibang kamat, sika ti salbag. anya? Uray si kansa mga min kaagkabaw kansan. Iso akas talaunay ti panangisakit mo kadakwada. Anya? Maliplipatam samet alalaki kalapta. Ha?
agbibisin ka na pintas, kat sabali mo laang day ta iduldulin mo. Ay, tiwanan ba eh? Hoy, sumardang ka na. Ang mga nudyak malabdan tirik na kanya. Matungpa ka kung nagtumad. Oh, kita. Kabaw ka talaga. Imbes adumanog ka, ngamtong pa kun kunambatan. Hoy, lalaki ka lapta. Saan ka babae? Tapnumang tongpa ka, may sakamit akabaw. Ay namare, bay amon. Agsakit laang ti ulom nga agpampanunot iti dayjay apurita. Ay, sa bagay mo't hindi Bika, ito animal si Kanga. Uray po utom, nakarkaron to ti kinakabaw na dayjay a babae. Ay, sapay la kumaa. Tapno mapadasan na no, niya tirik na ti makatkatawaan. Awanan ba in a talaga dayjay? Ha! Sa bagay, noan niya ti araramidem iti pada matao, nasaya at manwan no saan, at dalata supapak na. Ay, true lalo. Totoo yan. Isu abay ang laang mare. Panawon ti makaamukan kwa na. Imbaga magkinggan ba kay? Tagumatang kay ti bugong. Hindi ka magimatang. Wan kaya man niya. Kasanuwa nga makaluto iti pinakbait. No, awan ti bugong na ginatang mo. Unay kan. Inyunay-unay ko itay. Sakbay ka mapanidya palinggay. Nalipatan mo. Wan nga agpaiso. Jakmet la nalaglagipan. Aday ta. Agkabaw kamot tayong. Uray maminano nga ibagakin ka. Malipatam latta. Salbag ka. Ay sana kang agkabaw, buyong. Di mo ibaga tikasta. Nagkabaw kan. Nita ulitan pay lang. Kaya't mun sakit ti makaraman, Di ka makapungtot kasi ka tinakabasol. Anya? Aday tanti kinauy-uyaw mo. Agsubsublimot lang king ka. Ay na, sapay la ko ma. Tasaan mo to ang mapadasan, tinakaro a kinakabaw. Naklakit din. No asino tinakatalikod ako manodkod. Si kamot gayam, mare. Ni, si kamot gayam kumare. Wan siyak ngarod. Ay, una yan ti kastoy ayang. Ne, apay ngay, may samo day ta tsinelas mo. Napanan ngay di may sa aparis na, imunan? Ay, nalipatak nga rood kumare. Ay, una yun. Jakmet la nadlawon nga awan chinelas da ito may sasaka. Anya? Ay unay day tan akin nakabaw mo, kumare. Hoy, sa anak akabaw anya. Nalipatak laeng, ngem sa anak akabaw. Sa anak akabaw, maawatam. Kat apay ngay, makapungtot ka matan. Anyakit din akabaw ngay bagbagam. Nalipatak laeng. Ala, pasensya kan kumare itinaibagak Ala, agsubli ka nga ron. Ingka sa pulan ti may sa tsinelas mo. Ang mga no sa bali adalan ti sinurot na. Noan launa ay ti pampanunutan ni Purita. Makapaulak man day tanga inbagam Sandra. Pudno ti imbagak kada kayo nana. Nalipatan na ti may sa apares ti tsinelas na. Nakaadayon, idinapansin na nga awan. Ay una yan. Bakit akaon? Kung nagkabaw akaon. Ngam awan pa'y napuutak, analipatak ti nagtsinilas. Bunga day jayin ati kinauy-uyaw na nana. Uyawan nan tumot ngamin amin nga adakabaw na. Anya ngay ita, nairaman lang nga raod. Ay hustaw, tapno mapadasan na no kasano ti agkabaw. Tai sumam ti katawa ak no masabat ka. Wan anana, tapno maamiris na asaan anasaya at ti panaguy-uyaw na. Kasla ni Purita tumasabat ko Nakasukat. Kaya nakapostura. Adan sakit di pagnana ti danga. Si kamot gayam. Papanam.
Awan bibiyang mo no sa dino ti papanaklaan. Na, nagalas mo tinti pa nagsasaw mabigbigat. Kaya't mun sakit dia bigbigatan kay titong pa. Nagsayati sa ludsod ko, kas nakit din si sungbat mo. At the birthday, amapan ko atendaran ijay ile. Apay, umay ka. Ha? Anya? Mapan ka umatinda rin ti birthday? Kasati kawis mo? Ha? Itay adayuwak paiking ka, kunak no nagpintas day takawis mo. Ngam, nagpintas met kindi. Ngam, kasladan sa nalipatam Ha? Anya ti bagbagam? Look at yours, Mare. Kasladan nakabawam. Ha? Ay sus, walang paiso niya. Nalipatak mo itong tinagbrasik na. Ay na, awan mon purita. Agkabaw kan. Pay 50 ngam kastanti kabaw mo. Kasano nagtawin ka 80-60. Di nakarkaron, baka wanto pantimon. Salbag kiti ti kasto. Salbaga talaga. Ne, aping agong-ungot kalakay. Addan sa nakaapam Awan ti nakaapak. Amom, no niya ti pagungungtak, Sika ti makagapaw. Ha? Ne, anya ka din day tangay Ay di ka malaging diday. Salbag ka giday. Amin mo't ti napapanak. Sika ti pagsarsaritaan da. Sika ti tapik, dagiti tattao dito'y lugar tayo. Ha? Apay, pudnaw, anapang kay J. Iling, awan underwear mo. Isaw, ti bagbagada. Nakita na kakanong, agkayang-kayang, nakalugan iti tricycle, nga awan underwear mo. Kani di manin na minsan, ibagbagada nga, awan kanumanin bram, arimwar. Ay no, nakababain ka, purita. Ay napasensya ka lang kumanlakay. Nakabawak namin. Dahita ti maganap mo iti kinamanaguyaw mo. Salbag ka, bakatan? Pay 50 mo, kastan ti panagkabaw mo. Nung nakawiyaw kanto mga maing. Lakay. Mangibabain ka? Malipatam amin ay. Dagitapay mo, abanbanag, malipatam, panpanti, brabra. Lakay. Ikarik, saanan ang maulit ay. Karik-karik nga. Aramidam, saan mo nga'y karik-karik? Dayta, ti adal king ka. Iti dayta pa nagbakit mo. Sika, purita. Ha? Saan nga minanasaya ati aguy-uyaw? Nang runa, kadagiti agkabaw. Kita man ita, nakarkaro pa yan ti kinakabaw mo, ngam dagiti uyawam. Ha? Napiyapay kadakwada adi da malipatan dagi suot iti underwear da. Ngam si kangay, nalipata mon. Makit-kit, ay apaw, nagaramid kayo iti unforgettable history dito barangay tayo. Si kakit di mo. Kit po numat, saan ka pa yung mutunay abakit? Tapno kastan ti kinakabaw mo. Amom, na niya ti awag dita. Karma, purita, karma. Ha? Iso nga imulam dita panunot mo. Asaan anasaya ate aguy-uyaw. Ta aming araramidam, agsublikin ka. Mauwatam, danga. Uwan kumari. Kat bakawanin na kumangga po iti panaglablabos ko. Bakawanin na kumanga. Ay, sana siya ti pagkidaw iti pamakawan. Ingkagkid daw, iti pamakawan, kadagay babakat, kanlalakay ngayon uyuyaw mo. Ko, mabaina. Mabaina nga. Anya ti amom, nukalpasan ti panagkid daw mo, iti pamakawan, kiti sumo ti pandakapukaw, na iti pante, este kabaw mo. Isa mapankan, salbag ka. Nakuyuyaw kanto mga ameng. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Amo ngay mare, damag ko anangabak kano ni Darwin idi kalman. Ah, kasta? Kat,
manungay pakan na. Ay na, makapaapal nga rod si ka. 200,000 ka no ti pangabak na. Agasam, nagdakkel ngamin ti tayana iti huweting. Agasam! Hay, sana all kunak manon. Wan nga rod, da tao pa'y amamitlong agtaya iti may saal daw, di pa'y mangabak mo. Isupay ngam adan to, mare. Mga baktan tumot. Saan pa'y nga ita? Ay wala, huwag mawalan ng pag-asa. Ako na dagiti Tagalog. O mare, adda ka din numirom at hayaan para inton rabi eh. Ay, adan na, mare. Sakpay ti kunam. Nyig mo nga rodan, tama panak agtaya, itamot laang. Oh, adoy. Sanga gasot ti tayak. O sige, uwan na, umay ka. Umayak sangag paiso Ay, uwan man, mare. Urayon nak. Agpilisak laang tadwa tamapan. O sige, paspasam, taamangan no saan tama abutan nila kay Pidreng nga agpatpataya. Anya, titayam luseng. Dahito kanyak tata, duling amasikog. Ha? Nangalala, may itiday taan numiram. Adda nga minasabat ko itay bigat, duling amasikog. Isu nga isumutin at inumirong ita. Sapay la kumata iso ti rumwar. Kitwin sapay la kuma. Kahit si kangay mo milang, anya mo tinumiram. Kwa tata. 24:36. Day tamot kanyak. Oh, atoy. Sanga gasot ti tayak. Ay na, nagdakalangay. Ay, wala tata. Itikas ta. No mga bakak, dakkel mo. Ay, kawin na. Sige, ibati kayo pa'y. Indak pa'y agpataya iti daya. Anya kamutin milang. Amom nga dain sa amoy na po'y. Ngam pinanawam, kapulang iti panagtayam iti witeng. Ay na, pasensya kan lakay. Jak meten na lagip nga adain saang ko. Ay na, kinaad-adik mo iti witeng. Ultimo isaang mo, malipatan pa yan. Unay mo dahi tanga ugali mo. Ala, husto ka din lakay. Sana balay, tanong mga bakak kat mairanod ka. Mano atawa na yung agasawa ta. Ngamawampay na puuta ka na nga bakam iti witeng. Anya, ay unay kan. Nangabakak mo ta, ididwa titawan ni Luis nga anak ta. Malagi mo pa mo dahi, Mike. 2 tawanan ni Luis iday. Mano tawon na itan, inaman. Upat atawanan tinapalabas, aging gaita, dajay lang tinangabakam. Anya, Numariknam nga awan swerte iti kakasta asugal, isardeng maun. Saan kumama akasta, taya ka taya. Oh, agsaysayang ka lang iti kwarta, oh. No day itay-tayam iti inal daw, kiinggatang mo iti sidain, di nasaysaya at pay. Nabsog ka, oh. si kamo gayam darwin. Mangtad kamutin ay ti balato may. Uwan nga rod, naimbag pa'y kan ka. Dakkel man ang tinangabakam idinaminsan nga aldaw. Swerte-swerte lang mo daw. Kat, ikan na kami matin iti pagtayami. Anya ti amom, no ti kwarta nga itad mo, kat iso mo ti pangabakan mi. Wala. Antaw ti sagdwagasok kayo. Ano sa inyo ata, dahi talang ti may tugaw. Ay na, agyaman kami unay. Mala, umay kan kumaray. Inta sa pulon nila kay Pedring. Inta agtaya. Nay, apay. Saan kay kadipay nga agawid, Los, Milaing? Saan pa'y nana? Urayan mi pa'y no anya tilabas. Anya? Saan abali? Tagawid kami matlaang madamdama. Ay, una. Agur urayan nagiti asawa yaw. Bayan nyo nga aguray danana. Adda kami laang mat dito nga agur-uray iti labas. Saan kami mat anapan naglalaki? Anya?
Ay, sa bagay mo't kit di Mala, urayan niyo nga raud. Sapay la kumata dagiti numero yo ti rumwar. Ay, anana, mangnamnama kami. Apay, talaga kadi-adimon maliklikan day tabi siyam, si Kamileng. Ha? Anya kamot tay. Sumangpeta ka naggapoy bangkag, siyak pa lang mitaglutaw. Kas kadagin na, iti panganan tayo. Kwa... Day tamot ti nagtaytayalatan iti witing tamam nga ramiday. Di mo pa yan masikaso ti anak ta. Gapulang iti day ta, witing. Pasensya ka la kuman lakay. Saanin ang maulit pa Saan ang maulit pa nga? Inton bigat, agtaya ka man ay. Si kamanan ti mospang tuwala iti tersina ni bagit openg amang kita no anya ti lapas. Ala, huston lakay ko naktumod. Huston nga? Huston! No mga baka, mairanod kamot laeng. Anya? Kasta unay apungtot nila kay mo kan kay di rabi eh? Awan nga rod. Kunamlan no saan ang mairanod no bilang tamanga baka. Una yan dayjay nga asawam. Wan nga rod. Iso siguro nga agmamalasak. Sa anak ang mga abak gapuken kwa na. Ha? Katuan, inuras-uras mo't ngamin nga agsasaw. Kat ibagam ngamin saan asumanaw? Makamalas a talaga no kas dyan. Naimbag ka pa'y paray. Kanayan na may padamag dito barangay tayo, kanayan ti pangaba mau. Ha? Ay, sa mga paray. No maminsan, mangabag. No maminsan. Ay, kawan. Kasjay lang na ita. Sugal ka nga rin paray. Huwag makidiya. Naimbag manggang ka paray. Saan ka maawis ngagtay ti meeting? Ay, awan paray. Sa anak ang naisasam, iti kakastabanag. Uray niya klase ti sugal. Ay, nasaya nang paray. Kasla baliktan man. Saan ka na isang nibaga mo? Kasla ipatay na mo. Saan na makatayo? Ay, naku namon paray. Podno day tang imbagam. Iso na lang da. Kasla awan pa'y nadamag ko. Anong abakan na? Day tang arod kay. Awan pa'y paray. Iso nga ibagbagakin ko na. Asardingan nan day ta panagtaytaya na. Mawanlat ta. Na ito lang nan na talaga day ta. Waiting nga day ta. Manganan kunak! Na, takas lawan dingdingin na to. Kalkalagmanan itiwiting to. Manganan! Ha? Ay, agsasao kagayam. Ay, salbag mo dato yan. Itayak pa lang, sumanawa, manganan. Inakayapan di anak tang. Tamangan tayon. Day tamulag, sumsumada tar aramida mo. Kwa, pasensya kan lakay. Kalkalagak namin di nakitak itay abanyas ijay kalsada. Anya? Malamangan kayo latan. Mga anak tulatan no mabisina. Agsumada akman pa. Anya? Nay, apay ngayon paray. Si kamot tinti aglablabay ti kawasyaw. Ay, huwag paray. Di mo nga minagawid din ni Mileng. Nalabsag itay jitirsina ni Bagag Ubay nga nakatungaw. Kadwana ni Laos. Kasta ka day. Amok nga ruurahin damanan nun niya tilabas paray. Ay, unay mo day jakin na adik day tiwiti ay. Malipatan dandag iti trabaho na dito nagtipalay paray. Ay, bagam mo ang amin paray. Nalabos unay na yung araminin na. Mabanbanog ka na nagkapuy banggang. Si kaki din taglama paray. Ay, huwag nga raw.
Mabalim mga agtalang, kalpasan na agawid ang. Sa nakas di nga uray na nun niya tilabas. Kaslawang pamilya, ano kasi pare? Ay na, sayang at talaga. Sayang at talaga, Maray. Napungkit ti salbag ataya. Ha? Agasam, 7:10 di tinayaak. Ngam 7:11 ma, trimwar, ay salbag kit day. Agmamalasak at talaga gapo iti asawa. Sumanao nga minukas di nga amuna nga imayak nagtaya. Ha, rurud kon. Kat, anya ngay nga ron. Talaga siguro asaan aparakan ka. Ay, sayang at talaga. Napungkit pa'y laang. Sayang. Ano talaga asaan ka nga agbalbali o agsina talangay? Ne, anya ka din day tangay bagbagam. Marurudak lang arudan. Kastapay lang magtipasungad mo kanyak. Ha? Marurudak gaputan na pungkit jay tayak. Iso nga agmamalasak gapukan kakag. Anya? Sa uka ngamin asao tunggal mapanak agtaya. Iso akanayon ang mapungkit. Anya? Siyak pa'y lang mati pabasulan may? Basol mo at talaga. Masigurado no saan ka asumanao. Mapadasak kumamot ti mga bak. Anya? Sakit din ti karitam iti sina. Ay katuan na. Tapno awanan ti malas iti biyag ko. Anya? Naiturod mo ana ibaga ti kasta iti asawam? Ay wana, sakpay ti kunam. Ha? Iso asa anak ang mga abak gapuken kwa na. Saan mo't siguro akasta, Mare? Si kakit di mo't. Iso ako nakkan kwa na. No siyak ti karitan na itisina. Ay kayat ko ah. No agsina kami, ang mga no isumutan ti panangabak ko iti waiting. Anya? Diyak kayat ti panagsasauna kanya. No kasdi nga amuna nga imayak nagtaya. Iso nga amok nga iso ti malas. Ay, awanan, Maray. Awanan na talaga. Ha? Apay, Mare. Anyat sang sangitan. Pimanawan ti asawa. Intugot na pa iti anak may. Anya? Sumangpata kay balay may katawan mo't dagiti kawustan. Amang ano adalaang na panandamot. Saan, Maray? Ang mukha nagawid na ni Jay Lugarda. Kasano daytan, Mare? Kunaklakit din no ang angaw na lang Jay bagbaga na sinaanak. Ngam pinaypaiso na matay. Anya? Ayawanan dagiti agamak, Maray. Pinanawan da kaon. Mabainak matamang surot kadakwada ijay lugar dano bilang lang. Anya lang ti may baga dagiti naganak na kanya. Nakababay. Oh, Mileng. Anyat numero. Awan pa'y tata. Sa anak pa'y agtaya ita. Ha? Nay, itaman pa'y. Aging ga akabailak asaan nga agtaya. Liklika kun talaga. Anya? Gapulaang iti day tao iting. Pinanawan nak dagiti agama. Ha? Ay, saan mo't adakas na agtaya iti witeng, Mileng? Iso na lang, tapanunutom kumamit iti trabaho medyo balayaw. Sana kasta, ano agtaya ka, kit dito'y kalata naging gamamwam no niya tilabas. Mabaling kalimit ay ati kasta. Adda asawa, kinanak mo. Di ka maasikaso ida, kapulang iti katatayam iti wideng. Malahos ton tata. Naplang tilapayag ko.
Mapan ka ijay lugar dalakay mo, kumari? Huwan mare, iturturad ko ti mapan. Uray amok anak kababain. Ha? Manumaten alawas nga awanda dito'y balay. Kailiw kumaten ti anak may kan ti asawa. Nakaskas daw ah. Si kakit di mo't mare. Naamiris ko anapat patag nga amang ti pamilya. Ngamday ta huiting aday ta. Ay, Katuan mat ngamin. Kunam kanyak tadadakkelan dagiti anak ko. Kun saan apaasikaso ti asawak. Isu amabalin nga agawidak iti anyaman nga oras akayat ko. Ngamsi ka ngamin, surut ka asurut kanyak. No kunak nga agtambayak pay, makitambay ka mat. Anya nga ita, si kakit din ti pinanawan da. manipod ita. Jak kayatin asublyan day ta ahuiting, mare. Awan na sayaat nga ipay na itibiyag ko. Nagsaysayang aklaang ikit kwarta. Ay, salbag. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki Deng. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki Deng. Kasla na unog ti pampanunuto mga pare. Ha? Itay pa'y aday ta cellphone mo tikit kitang. Kitag man ito chicks iti Facebook, pare. Ano? Chicks manon nga. Nagpintas ka. Ay no, awan la asawak. Armag ka talaga tayo. Ay sus, si kakit di mat pare. Inton kwan, maamuan ni bakat mo. Awan mo lang arod. Awan bibiyang na tayo, pare. Awan maaramidan na. Saan nabalit na saan kumot nga isukat? Na yung naklaan. Ay sus, si ka talaga pare. Day talaki na babairong manin ti pampanunutam. Anya? Oh, apay, awan ka diti panggap mo amapan mangan, itay kapay anak uldag dita. Day tala cellphone mo tikit kitam. Mga anak tulat na ka day, na mabisinak ba kahit? Anya laki din na yan. Nan, kitakman day ta cellphone mo? Ah, Ha? Anyaga po kita am ti cellphone ko. Kajak mo, bibiyangan ti cellphone mo. na, siguro adda ilimlimad mo niya. Anya nga ilimlimod man nga ibagbagam. Ti cellphone, private agamit na ito eh. Sana mabalin na kitkitaan no niya tilinaon na. Nga uray asawa ka pa'y. Anya, Mawatam ti kahit ko asawain. Privacy bakit? Privacy. anya, dinakman privacy an si Kakardo. Maamwak laang nga da sa baling aramida, ma? Ha, makitam ti saan mo pa'y anak kita. Si kamot gamit di masabat ko, Gina. Ay, long time no see ah. Kumusta ka mo tingay? Ayos na tamat. Kaasi ti apo, agang angasakpay aging gaita. Ha? Sika talaga. Nay, pasla si Mixi ka. Ha? Ay na, agyaman manong kardo. Siguro, adamot yung boyfriend mo niya. Wino awan pa. Kwa? Awan pa'y boyfriend ko, si Kakit Dimot. Ah, kasta ka day. Anya nga minan tinagan mo iti Facebook? Kwa? Gina Ganda. Dahita tinagan ko iti Facebook, manong. Agyaman na ka. I-add ka man. Kahit pangasim ha, tayaksip mo ti friend request ka. Sure, manong, i-accept ka. Paray, at day bagaking ka. Amom ngay, nasabat ko ni Gina idikalman. Ay no, pimintas ka. Oh, Kung saan lang nga pimintas. At dapay asim mixay. Ay no,
Uray la agtid-tid dagiti katay ko iti nakita. Ay si lingit ka kunak ko ma. Ay, una yun, pare. Kung kunak laeng pare. Ang mga no ibagam toki di kan bakit ko. Narigatan. Kahit nagsarita kayo kini Gina, idinasabat mo. Ay mo na. Hapay kapoy. Tinamag ko pa ya. Tinagan ti Facebook na. In-add ko. Isa friends kami. Nagpartakan. Anya lakit din, pare. Ket when apay kapoy kunak manayin. Nagsiksya talaga ni Gina pare. Makapakatay. Anyo? Amamom ka din ni Gina, mare. Ha? Asino a Gina ti bagbagam? Asino pa'y kuma? No sana ni Gina nga po ko tin bakit ising. Awan. Amok day jay. Apay ka day. Ay na, saan magkidya pa nang ipapan? Ngam nakita ngamin nagiti comment nila kay mo iti Facebook na. Ha? Uwin mare, abay saan mo nakita? Ay, jakmet ngamin nag-open iti Facebook iti manungal daw. Busy ak ngamin iti anak ko. Kita ngamin na. Ay na, di asawam. Kas labaro no kas di nga ag-comment iti post dagiti babae dito lugar tayo. Ay, mabit lang o adoy, kita Kita day tani. Wan ngagpaiso. Kan, apaw. Oh, mas daaw ka? Isa ti numero 1 mangyahahart iti post na day a Gina. Kunsan lang ani Gina. Ano ti babalasang nga ihahart na ti photos da. Anya? Sapay tunggal makita ti commit na kat wow sexy. No saan wow ganda. How to be with you kung kunan na. Ti awanan bain alalaki? Ha? Ay. Kayman? Kastagayam ha? Jak ngamin nasangsango kat tinagop open. Bayam tapaliiwak daytang friend. Nasaya at tadakan. Sika, wow, sexy. Ha? Anya ka din day tang ibagbagam mo bakit? Na, agpamarang kapay lang awan amom, ha? Awanan ka itibain, salbag ka, babaero ka. Ay, anya ka din day tang ibagbagam aya. Nakitak dagiti comment mo, kan heart reaction mo iti post dagi babae dito lugar tayo. No babae ka kuma, kat sayat, garang ganjang, garang pingat. Anya? Awanan ka itibain. Awan lang arudan maitultulong mo dito balay. Awan lang arudan trabaho, maaramid mo pa iti kasta. Anya lang ng ti ibagadag iti tattao ang makakikita iti comment mo, ha? Di ka agsanay, tangamangan no ikugtar ka iti rurod ko. Alaw, Stone bakit? Saan na maulit pa eh? Apay, naan ano day tarupam si Kakar daw. Ha? Siguro, tidungpa na ka ni bakit mo aniya. Ay, win nga rod na. Kasta una panagtong pa na kanya kidirabe. Kat, ada siguro basol mo ah. Awan mo na. Simuro lang ti kwati na. Ahaw, Bumagtay. imposible atong paan na ka ni bakit mo, nga awan gapaw. Amangan mo't nga men no ada babae. Ninana mo. Ada na damag ko kat. At tila kan mo ikumkomment mo itipos ni Gina nga apo ko ni bakit iseng. Ha? Wow, sexy ka now, ti ikumkomment mo. Sakot, ada pa'y karo ti emoji na nga agdildil pat. Ti awanan bay na bakitay. Amo na pa yung nagiti-imo jay. Nagdildil pat. Kaslada ibagbagam. Ha? Ay, kwa, awan na. Awan ibagbaga. Apay-pay lang nga mas daw ka, no naamuan ni bakit mo. Amangan no nalipata mo ati social media, kat awan ti may limlimad, pare. Uwan nga rod pare.
No asino nga tati chismosa nang idanon keng kwa na. Sarda nga mga minun, pare. Itikas na. Awanan ti pare ko. Ay, sana mabalin paray. Magusto ka talaga ti kinasiksi na na Gina. Ano? Sarda nga, ti panagkom-comment ko, iti post na. Ngam kachachat ko, may. Arang magmangki ti paray. Kanya tamam, no bumigay. Ay sus, pare. Sika talaga. Numaamuan manin ni bakit mo dayta. Diyak lakit yan mo. Ay na, nasaya at na nagsabat ta, sister. Oh, Gina. Kumusta? Talaga pumimpintas ka Pumimpintas ka talaga. Ay na, pagyamanak unay. Adaman sa ludsudak kan ka? Ha? Anya dayta? Pudno ka di? Anagsina da manong kardo kan ti asawa na? Ha? Nagsina? Wan, kanayon nga may agchat ni manong kardo kanyak. Kinapudno na, agdat-daton nga rod kanyak. Anya? Kanayon na nga ibaga, anagsinadan ka nung agasawa. Kunti pa kaalakak, amom ti kunana, adda ka no kanser na ni bakit na. Iso nga umadari ka no mutlaang ti ipapatay na. Iso nga iad-advance nan ti agaram iti kasukat na. Anya? Ti awan ng bain na lalaki? Pudno ti ibagbagak, ang mga no ibagang mga aglaslas tugak O, adi kitaam, dagito iti messages na. Nan kita man? Ha? Wan nga agpaiso. Ay na, siyak ti mabwisit kinkwana. Alaman, screenshot man amin day ta chat na king ka. Isin mo kanya kiti messenger. Tamno day pakita kini bakit na. O sige, ibagam tuman kinibakat na tabagbagaan na. Tapno saan akas jay. Kaasimot ni bakat na. Adi na amu ti ar-aramidan jay awanan bain nga asawa na. Nagsapakamutin nga imay dito'y balay, mare. Itaman tay. Siguro, awan ka rin iji balay mo. Isoan na sapa ka manin nga imay dito'y. Ay na, nakunamon mare. Awan na talaga ti kapig iti balay. Iso nga imaya. Unay kan? Alam, mangipaburag ka man iti kapita. Tagkapita mare. Tadaman tinapatag nga ipakamuking ka. Ha? Anya day ta? Alam, mangipaburag ka na. Tagkapita. Tapno ganasin tati agunget adwa. Anya? Kastoy ti mapan na i-chat kin ni Gina? Win mare. Screenshot dayta. Iso nga imposible adi ka pa'y lamamati. Tiawanan bain? Puskulro pa lalaki? Ay no, agasam man, taimbaga na pa'y nga dasakit ko, kat umadanin ti ipapatay ko. Kat, anjangay nga rod. Napagklan mo't ababaero ti asawa. Ay, makapa-stress! No, hindi kat wow siksi lang ti kumkumit na kadagiti siksi ababalasang. Saan itan? Ibaga na pa yun nga umadanin ti ibabalon na. Paimanday di alalaki, sumubsobramatan. Ikamangamin ti pagnakman na mare. Di nala panunutan ng tanak yo. Ay na, apo day di akardo. Napagkla na babaero. Naimbag ko na tananakam ni Gina. Tadi na tinutupan. Ay no sa bali lang nga babae mare. Ang mga nuawanan ti asawam. Matanagan ak pare. Nagchat ngamin ni Gina. Ha? Naku nana. Nga amo ka nun ni bakit ko dagiti inchat ko kingwana. Ha? Kasano ano pasamak dito? Imbaga na kanu kin ni bakla. It amumutin na dya bakla. Napagkla na chismosa. Amin amamon na idanon na kin ni bakit ka. Amumatan ti chismis, pare. Nag-date nga gwaras. Kat,
agawid ka na. Tapno maamam no anya ti reaksyon ni bakit mo. Ay, mabuti nga nga ron, pare. Mabuti nga ka talaga. Sabi, mabisina kong pare. Ay na, agawid ka kidin. Alangan adito'y kalatan ngagmalmalam. Agpatpat na. Awan na ito. Kasano da ito yung ay pare. Ay, dayjay to mga minagina. No apay mo amasapol ang mapanday baga. Anyamot tayo. Kasano nga ito yun? Nasaya at na panunot mo pa'y tinagawid, Kardong. Ha? Ay, wen bakit? Ay, wen gayam. Nagluto ka kaday. Mabisina nga minang kahit. Ah, mabisin ka? Oh, adto'y ti kaldero nga awan karga na. Anay ka, nagsakit mo tin bakit? Ha? Awan bibiyang ko! No mabisin ka, inka mangan ijay ayan dagiti babae a puspuswam ti picture da. Ah, Awan mat a talaga ti babayin mo niya. ha? Nagturod ka matan anang ibaga ni Gina nga umadanin ti ipapatay ko. Ay na, gapula ang iti kinababaerom na ibagam ti kasta. Dinak man bakatan Kardo. Anay. Awan lang arudan maitultulong mo dito balay. Nagsakitan da ito ulo ka pinakulam iti kaldiraw. Ay awan bibiyang ko. No kayat mo, jay pay dakdakil a kaldero ti ipakul ko kan kataag nakam ka. Ha? Bakit may? No mabising ka, inka sa pulon dagiti chicks mo akom komentam iti wow sexy. Wano saan, isudakit din ti mapan mo kanan. Anya? Ay, kasla ka ano lang, hindi nasabat ka alin mabaga na tarupam. Sa ita, adumana nga intap-tapal mo di ta ulom. Uwin na. Siguro, adamanan basol mo anya. Aday kang ngamen. Adda lang arudon asawam. Di ka pa'y lamapnak. Agasam, imbagam ka na. Nga ada sakit ni bakit mo. Kan, umadani ka na, ti ipapatay na. Nana. Agasam, si bibiyag pa'y lang ni bakit mo. Ngam kastakit din ti ibagbagam. Ay nalabas, Kardaw. Nalabas. Ni Nana may. Kat, pudno mo ti ibagbagak saan aya. Isu nga agbalbaliw ka kuman. Laklakayan kan tablo kas tatyar aramidam. Inton kan, si kakig din ti umuna ang matay ngam ni bakit mo. Ha? Ay, san anana. Kaya't ko pa iti agbyag. Kayat mo pa iti agbyag. Tapnaw, makababae ka pa iti adaw. Kasta ka de. Ay, san nakasta nana. Kaya't ko pa iti agbyag. Gaputa kaya't ko pa ang makadwa ni bakit ko. Ay, adula amin. Awan lat pamatik iti kasta pa nagrup-rupam. Nyamit tanda kita intap-tapal mo iti ulong paray. Ay, nagsakit nga ron pare. Iso kasto iti na mayak. Basol mo matlang paray. Nonya nga minter aramido ma. Amum lang arudon nga istrikto ti asawam. Yung kastapay lang ter aramido. Diyak mo nga minamnamay na mamuan na pare. Ti ko nakakit san nga idanon ni Gina. Mindanon na may. May isa mo da jay. Kahit, anya nga itimpak ni bakit mo ka. Pinakulan na ka iti binalsig. Ay, sana binalsay. Jay din nakangis-ngisi ta kaldero miya. Isaw timpang or na dito ulok. Agasang, inyakob na latan dito ulok. Magkumamon no slow motion. Saan mo ita inyakob na latan? Ay, nagsakit yo. Maganap mo ah. Noan niya lang aming ter aramidang. Tilang aming i-comment mo iti Facebook. Ngam ti post ni bakit mo. Di mo pa'y mapuswan mo. Di mo pa'y makomentan iti wow sexy. Oh, anya nga ita. Ha? Napadasam lang arod tinaakuban iti kaldero ti ulo na. Ha? Nagam ka nga minun pare.
Sarda nga mo, day takin na babaerong. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.